Nangandam na usab ang mga opisyal sa mga coastal barangay sa lungsod sa Minglanilla. Ipahigayon usab sila ang ocular inspection ang mga naglangkob sa disaster risk reduction team sa mga coastal barangay sa lungsod. Lakip sa gisusi ang mga sapa ug ang pagpahigayon unya og declogging ug sa mga agianan sa tubig aron hapsayra ang pagdagayday sa tubig. Gisusi usab ang giandam nga evacuation center nga mamahimong walhinan sa mga apektadong mulupyo sa lungsod sa Minglanilla. Kon mahitabo mang masinati ang kusog nga pagpundak sa uwan atol sa pagsulod sa bagyo sa Philippine Area of Responsibility.